pagpadayon imong gamahan ng kamot. Gamitan ang mga kapasuran, gamitan ang mga kasimahanan, Lord, nga matrain, ma-disciple kini mga matanunan. Magsalamat God, ng kalangitan, Lord, mag-abri, mag-pour out sa imong gahom, sa imong presensya. Lord, you are enough, Jesus. Sa kinabuhi nining mga batanunan. Ikaw lang yun ang makahimo, Ginoo. Magsalamat, Lord, ganay mo raise up ng mga batanon sa syudad sa Iligan na imong gamiton, O Diyos. Aron adunay pagkapukaw sa bagong henerasyon, O Diyos. The next generation, O God. Magsalamat, Ginoo. There will be breakthrough and healing. Freedom! In the name of Jesus. Ikaw ang tagiya. Ikaw ang gigikanan sa tanan. Kung imo ang tanan, Ginoo, wala gyud amo. Ang salamat, Ginoo, nga tunay momentum nga nasugdan sa mga batanunan sa syudad sa Iligan, the Youth Ignite. Ug salamat, Ginoo, nga kini, O Diyos, pagapadayon aron pagpaabanti sa imong gingharian. Ug salamat, Ginoo, nga mag-usa ka mga pasuran, mga kasimbahanan karon. We believe nga ang daghang mga batanunan sa simbahan imong gamiton para, Ginoo, pagpaabanti sa imong gingharian. Adunay na kong harvest, Ginoo, sa mga batanunan. Tungod kay kini mga batanon, Ginoo, imong gamiton ni ining mga kapanahunan. Sa Father, salamat siliwi sa imong hamili nga dugong na walay buhat sa kaaway nga makapahilabot sa ilang kinabuhi. Labi na, Ginoo, sa mga anak, sa mga pastor. Sa ngalan ni Jesus, Lord, kurala sila sa imong bugmaw kaayo, sa imong hamili nga dugong. Ug walay binuang sa kaaway sa mga taong dautan nga makapasipala kanila tungod kay ikaw may nanag-iya kanila. So Father, we thank you. We honor you. We bless your name. You are a good, good Father, our Daddy God. We thank you so much in Jesus' name. In Jesus' name. That you are the King of Kings, Lord. Alang sa mga pag-ampo ng Ginoo sa sektor sa media. Yes, Lord. Dako kayo mi. Dako kayo mi og rule sa katilingban, Ginoo. Dako kayo mi og rule sa kalibutan. Sa among nasod, labi na sa lakbayan sa media. Lord, we pray sa media, Ginoo, nga ang among ipatibabaw nga balita, O Diyos, among isapwa nga balita, impormasyon sa katilingban na uyong sa imong kabubuton, Ginoo. Anaas ka matuoran, walay sagong bakak, Ginoo. Yes, Lord, subok ipablandongon, adunay mga media, Ginoo, nga binayran ng mga nagkong politiko para lang musabag ang mga bakak, para lang ipaibalo sa mga katilingban, sa mga katauhan, O Diyos, na insakto kunuhay apan sa taliwala ang katamak-kamaturan, Ginoo, ilang gihil. Lord, sakit kayo sa among tungkang, sakit sa among kasing-kasing. Labi na, O Diyos, nga nasayod kami kung unsay kamatuoran. Kay ikaw nagaingon, Ginoo, nga walay mutubaw, walay mahimong maghari nga bakak. Lord, nag-ingon ka nga diyas ka matuhuran maangkon amo ang kagawasan, O Diyos. Lord, i-bless ang tanang mga radio station din sa dakbayan sa Iligan, Ginoo. Diin among giampo, Lord God, nga tangang mga media, gikan sa mga newspaper, gikan sa radio, ngadto na sa telebisyon, labi na sa social media, Lord. Ngang patigbabaw nga balita, kabatuoran. Ipatigbabaw nga balita, Ginoo, uyon sa imong kabubuton, Ginoo. Pasayloa kami, O Diyos, kung unsa may mga kasaypanan na among nabuhat, labi na sa pagsabwag sa dili maayong balita, sa pagsabwag sa bakat, sa pagsabwag sa dili kamatuoran, Ginoo, nga isyo. Lord, panalangin ang tanang mga media, Ginoo, din sa dakbayan sa Iligan, nga adunay panaghiusa,
nga ang among ibalita, Ginoo, anas ka matuoran ngayon sa mong kabubuton, Ginoo. Yes, Lord. Be the fruit, Lord God will reveal. Lord, panalangin kami, Ginoo.